Pero kung sa uling na limang sitwasyon na to, prevented na magkalagyo. Unang pasensya na ini tawag ni mo nga dili mi basta-basta makaanha tungod sa pinansyal nga wala mi walay kwarta na abangan pa ning motor na mo bilang adlaw. So, dili gid mi diha dayon maka tuman sa imong kuan gusto. Mo sa na dahilan nga diyan na lang na si Duhan mag-eskwela para na kay makatabang diha. Tomorrow to mama, I love you mama. Relasyon mga kaidol sa akong inaan mga kaidol nga dugay ng panahon mga kaidol nga perminti mi makalagyo sa among inahan mga kaidol. Love na mo among inahan mga kaidol. Pero mo lagi na mga kaidol lahi-lahi mangudugkuan ng tao mga kaidol. Wata kabalo mga kaidol kung unsay na isulod. Unsay nasa sulod sa iyang kasing-kasing mga kaidol, pero love na mo sa mga kaidol. Ang gusto mo unta namo mga kaidol nga nasa perminti makita namo mga kaidol ba kay lisod gaya ang sitwasyon mga kaidol nga tuwa sa perminti dito sa bukid kung unsay iyang bation mga kaidol. Unya kung nasa bation magpatuon mi dito sa bukid unya kay ning among pagabutang mga kaidol kay igo-igo kami tanan mga igsuon mga kaidol, mga tricycle driver kami tanan mga kaidol nga among kita ba isang kahig isang tuka pag walang kahig walang matuka mga kaidol. Unya nag-abang kami og tricycle. Unya sa panahon nga nasa bation mga kaidol makuyaw-kuyawan mi mga kaidol. So moadto mi dito sa bukid layo kayo mga kaidol paana-ana labi daw ka ng bakilid mga kaidol makuan pa ta matambling maligid-ligid pa asol kayo mga kaidol layo siya mga kaidol. Nindot na tatong dirira siya sa amo mga kaidol kay mabantayan na mo to siya kung unsay iyang bation matambalan na mo siya kung ano yung sitwasyon mga kaidol layo mga kaidol. Dugay ng mga kaidol kuan pa akong edad 18 hantod karon 46 na akong edad mga kaidol. Yung laani permente among relasyon mga kaidol magkalagyo mga kaidol ba. Kuan lang siya diri sa balay mga kaidol, mga pinakadugay na ginang mga 5 ka adlaw mga nana mga kaidol nya mubalik na pud siya dito tagpila ka bulan mga kaidol. So tuwag yun dito ang iyang ganahan mga kaidol baga tuwag yan dughan dito mga kaidol ba. Tuwa na alam ko siya mga igsoon dito mga kaidol duha ka buok. Unya ang iya pong kabats mga kaidol napo dito mga kaidol. Gali ko punta kabalo lagi unsay mga dahilan nga nung dili sa ganahan mo puyo diri mga kaidol kay wapon siya ay mga kuan kanang mga kabats ba kay istorya. Pero mao lagi na mga kaidol maglibog ta mga kaidol kay para sa ubang mga inahan mga kaidol ba nga dili makatulog kung dili makita ang ilang anak, dili sila matulog kung napay ilang anak nga wala pa nakauli sa balay, dili sila mukaon kung napay kulang napay ilang anak nga wala pa nakaabot yung anak mga kaidol bitaw. Pero wata kabalo lagi mga kaidol kung unsa gyud kuan niya mga kaidol. Pero gawas pa man mga kaidol, mahal na mo among inahan mga kaidol. Dili na to ang inahan, dili na pwede siya maalistan, inahan gyapon na siya. Ay pag-asawa kay pwede raman alistan pero inahan dili pwede. May love na mo siya mga kaidol, mag goal mi mga kaidol bagong sa iyang bation dito sa bukid mga kaidol, lagyo mi mga kaidol. Unya dili mi dali-dali dayon makaadto dito kung nasa bation kay kadang ining tricycle nga akong gi-drivean abang raman mi unya 350 ang adlaw unya kung mo absent mi amo siya kada absent namo among taplan bali kung maka-absent mig duha ka adlaw 700 nang among bayaran so ana bitaw mga kaidol makadako mo ni hasol sa among sitwasyon mga kaidol. Pero kuan mga kaidol dili po nako siya pero walay makasundog sa iyang pagkainahan mga kaidol kay tagsaray inahan pod para sa iya mga kaidol nga kanang ang ubang inahan nga magsigar mag-atubang sa amin pagwapa pero siya lahi mga kaidol kay sa una mga kaidol sa dito pa mi sa bukid nagpuyo mga kaidol magtapad ming tulo akong papa ug akong mama unya akong edad 13 pa nga akong sweldo nako half di pa dili pa full kay 13 pa man akong edad magtapad mi mga kaidol uwanan initan pero naaga po na akong mama mga kaidol mutapad mga kaidol
Sugod may alas 7, mundang may mga alas 11:30 or hapit na alas 12. Pahuway ka na, balik alauna. Uwan init mga kaidol, pila ka tuig to, mga 5. Basta dugay kay mga kaidol, kada adlaw gid mga kaidol. Tungod kay kuan man, dito man minakuha sa tanang mga panginhanglanon sa among silingan dito nga arang-arangan pud ba, magpasuhol mi. Kay ningunahan mi akong dagan sa buhay nga kung anong dito na mo kikuha tanan panginhanglanon matag adlaw mga kaidol sa among silingan mga kaidol. Tungod kay pabalik-balik mo mga kaidol, perminti mi balik sa uno ba kay puyo diris bukid. Unya akong papa kay makakita mag away-away kadang mahubog, ibalik na po ni mama sa bukid. Unya pagbalik na mo dito, walang-wala gid mi mga kaidol. Walang dito ra mi nagkuha og mga pagkaon sa among silingan nga arang-arangan po. Magpasuhol, kuhaan na mo bugas, ginamos, asin, bitsin, gas, tabako, mga kaidol. Dito ikuha na mo tanan mga kaidol. Munang pila ka tuig lagi ito balik-balik mga kaidol, na ginatapad akong mama perminti mga kaidol. Unya grabe ang trabaho lang yung mga kaidol, kanang maglampas kami, naglampas sa lasang, tamna na mong mais, nasanggi na lang ang mais, tamna kamuti, na pagyapon mitik kuwas kamuti, tamnan og saging, namunga ng saging, kami kaya po itig hakot. Basta pila to katuig mga kaidol, pero ako mama perminti kapon uban-uban mga kaidol, uwanan initan. Kunya pagka kadlawon matingami nga wala na sa among tapad. Tuwa na sa taliwa sa among uma, dako na kayo agi. Kay nisayo siya kay may nang pag init ng adlaw nga dako na siya agi, pwede na mapahuway. So dili siya ka lahi siya sa uban inahan mga kaidol. Ang nakakuha lang namo mga kaidol lagi kay sugod pag edad na kong 18 na sakit man ko, nagpahuway-pahuway ko sa akong igsoon din sa ungyo. Kunya murag nadayunan na punto kay nag-abang man akong mama og balay, giabangan mi og balay, gitapok mi niya sa isa ka balay, giabangan na napoy ang timing punto kay ang akong saging nga bagong tinanom dito mo pagsugod og bunga. Kada harvest sa saging mo punto ibaya dito sa balay nga among giabangan. Pero igo-igo na po lagi mga kaidol, igo-igo na makabayad sa giabangan. Pero ang pagkaon na mo matakadlaw mga kaidol, kami na naningkamot mga kaidol, drive og sikat-sikat mga kaidol. So mo na yung sitwasyon na mo karon mga kaidol nga kuan, pila na katuig mga kaidol, 18 pa akong edad, hangtod karon 46 na lagyo mi mga kaidol. Tuwagin sa perminti dito mga kaidol. Ito aman yung mga igsoon. So muna na ito akong update sa inyo mga kaidol, bahin sa relasyon na mo sa among inahan mga kaidol. Galing makaingon ng mga tao mga kaidol nga anang among inahan na amo nang ipasagdan mga kaidol. Ako na siyang inan mga kaidol. Hayahin naman ka kayo ma, diri lang ka sa balay, kaon tulog magtabok-tabok na lang ka sa imong anak. Kay naamamitanan mga igsoon din mga kaidol, nagtapat sikit-sikit ng balay. Kaon tulog na lang ka dire, unya na kay 700 kung imong tigo mo ning akong ihatag nga 700 100 kada adlaw, 700 na ni. Unya dito ka makaon sa pikas balay. So ang imong 100 dire sa ako dili makuhaan na kay 700 kung imong ibang kuna makadako. So hayahay daw tayo buhay mga kaidol, pero ang iyang ingon mga kaidol kay magluya man daw ang iyang lawas mga kaidol kung dili makatrabaho mga kaidol. So watay mahimo mga kaidol, andam lang punta, anak man ta, andam ta mo suporta kung unsay kuan sa atong inahan. O kung asa siya masaya, andam namin mga anak na magsuporta. Love na mo. Yeah, I love you ma. Amping-amping dyan ma. Ayaw kalimot sa Ginoo, bangayog tabang ma. Inoon naman ka sa simbahan, nag-alagad man puga sa simbahan, kabalo kung adili ka pasagdan sa Ginoo mama. I love you mama. More to love ka na mo. Pero kung saan yung na mga sitwasyon na to, permintin na magkalagyo. Unang pasensya na tawag ni mo nga dili mi basta-basta makaanha tungod sa pinansyal nga wala walay kwarta na abangan pa ning motor na mo bilang adlaw. So, dili gid mi diha dayon maka tuman sa imong kuan gusto. Mo sa mo na dahilan nga diyan na lang na si Duhan mag-eskwela para na kay makatabang diha. So maro to mama, I love you mama. Maro to mga kaidol among update sa among relasyon sa mag-ina mga kaidol. Salamat mga kaidol. Palihog lang po ko, share ani mga kaidol, comment mga kaidol para matabangan po ko nyo mga kaidol, para
masuportaran ako akong inaan mga kaidol, mapalit na ko ang iyang mga maintenance mga kaidol, o magapalampos ko pa eskwela sa akong pagumangkod mga kaidol. I love you mga kaidol.